Ay, may gabi, kinsa man na. Aminin mo nga, Madi. Ay, Madi. Dajun. Ay, Dajun, Madi. Dajun. Nabi among iro. Dajun, anay. May ikot kami, Madi, ha? Sige, Madi, ha. Putla kay kulira akong iro. Masa may tuyo ninyo, Madi? Nga gabiin haraba. Nakalimot na ka, Madi, nga uma ba dya ang bahinay sa tong paluwagan, ta si dito ba dya ang makadawat? Di ko musugod, dapat ako. Madi, muhangi tanak ni ba nga, sisitaan ni mo dawat sa karon nga bilis kung ato mag-uusap ka uma. Di ka malaing si Rita ana nga. Iyara bang release mo uma. Ayo, Madi. Madi, kisang impunta. Familiar. Madi. Lita ini. Si Madi, Dajun. Ay, Madi. Ay, Dajun. Dajun. Ang gabi ni Madi. Uy! Sorry mo din sila diri. Muna sila diri kay. Ay, Ay, Madi! Ngayong gabi ni Madi. gabi sa Madi. Asa ba si Madi Sita? Kuan nag-CR anay. Sige. Magkuha sa kong kape. Bugnaw ka yung panahon ba yan. Kira, di ko malain. Di ka. Manabidzaan ta mo diri. Sige. Di ba Madi sa... Unutod mo din mo, Madi? Ay, natod ni Toyo ni nating bibi. Ay pa. Kabisi ba ni Joe? Silpon din. Nakapunot mong good sa ila wifi. Sana all connected sila sa wifi. Kabay ng password. Pakunin ka, sabta. Na, wala gini kabay sa password mo di kay ang bata ang ginag-type diri ah. Magkikunta na ako. Kay ahor po din. Congrats si Pads Luloy ba kay hindi ka din daog sila karon sa one tournament sa San Pedro. Sila ang champion. Ay, litanaw, di ka ganina, Madi. Di ka naman kitaan. Ay, Madi! Kuan mong ko dito man ko sa dapit sa ilang bench. Dito ka dapit ang ingkod kay kabayo ka nga. Gusto po ni Pads Luloy nga i-massage siya kay nay kung mag-massage ko no kung Madi 3 points ang labas. Shoot diri. Madslita, uya na lain sa imo si Madsabit nga ikaw nag-message na gain na kang parinduloy. Kahilas ba nimong dako, uy? Ha? Sige, last months. Nga, nagpamassage sa naman siya, Mads. So, may hitabong... Yun na. Madyo kayo mo nakitaan ni Maling sabit. Ganina. Awa pa, June. Mads, wala si Kuan, Mads. Si Mads Sabit. Ambot, bayazog naman daw siya yung si Pads Luloy. Tanaw. Time pa. Pakuli ka na po anong wifi kay. Congrats na lang si Pads Luloy. Dili ka malain si Maring Sabit sa imuha nga mag-retreat ka sa Facebook. Mo pagazig yung message ka ina. Anya, pwede mo sa Facebook? Di man good. Iko aram ko mag-greet. Lipay na ko nga nidaog sila Pads Luloy. Di tayo mo friends ni Maring sabit. Basin basana niya ng imong gipost. Palag pinarakan ko sa inyong cellphone. Parang congrats na si Pads Luloy. Nahala, log-in na ka diri sa akong cellphone Mads o. Congrats Barangay Umbong. Labi na kay Pads Luloy na mutira job Tris abdikan mo Pads. Pads Luloy. Congrats. Heart, love. Okay na kanin ang post mo din. Hala ba di? Basaha utro. Sige, akong basahon. Congrats Barangay Umbong labi na kay Pads Luloy na mutira jud og tres abti kanimo. Uy, congrats sa ijo tanan. Heart, clap. Okay ra, Mads? Oo, okay naman. Ay, Madi, dyan rin yung kape. Pasensya na gadod kay. Hotdan may gasol.
Grabe na hon. Nuyop-puyop dito sa mga kahoy sa among dirty kitchen. Labog init pa. Salamat. Salamat Kung nakabati, man ko nga nag-post ka. Ay, Madi. Nag-post ka sila ako, Madi, kay... Wala sa po na ka. Dilo na, Madi na. Tingin mo iglit si. Di na ako mag-grit si Pats Ludoy. Dali ka mo lain si Maring Sabita na. Waya to yung... Ayaw. Ay, salamat, Madi, sa imong painit sa amo, Madi. Halabi. Kalami, ano ba siguro ng isang kapit? Tayo pa. Ano naglapsaw, Madi? Itong kulawan, Madi. Kulawan na to. Taba ang Madi! Tunga-tunga man siguro na mo ng kape na to. Ay, mo, Madi? Siya pa yung pakape, pero siya pa yung reklamo. Kapag ako na po. Bitang puso ko pang reklamo. Ilasan mo dito. Saan yung topic na, Madi? Ay, init si ang kape, Madi. Salamat sa imong pakape, Madi. Itong dalawa. Murag sakto gyud si Marinita ba? Aman. Lapsam po. Pero init man gyapon, Madi. Mura gyapon siya kape.